Patayan ko ano eh. Grabe yung isip na kayo ng mga tiki mga nagkawa. Patayan to ko yan. Patayan to ko. Unsa na yung mundula? Ay, naalagi ka. Ngita ko nimo dito, dula ta. Nagwapa lagi kayo ka. Ay, wala ka katong sa salita ba? Katong babae ba? Palit man ni mama. Ha? Palit man ni mama kay dato man mi. Dato na mo riyan. Dato na Agay! Uy, bugit ka mama. Ka mama. Away lagi ka. Wala mong gud ako mong ganang anak kay ko mong guna musuka mong guna siya mangihi mong guna ako ang tiki ko nga dako mangihi. Dula ta. Ha? Dula ta. Dula ka? Ako, mama. Aw, Ikaw, papa. ako papa. Sige. Asa mo ta diri ta balay? Si Ani lang ta. Diri lang ta. Katambok lagi ka. Siya mang kaon kanang kuan man kanang pagkaon sa ilo ba ako may motibo sa kaon. Pagkaon sa iro. Nabang kagkaon. Tabang, natambok kay ko. Oh, di ay. Mura po kag iro. Ayaw anak. Agay! Nagugit ako, mama. Ikaw yun kay wala ka katong babae nga kuan. Bato, nindot ako ang... Mula ka Barbie ba? Mula ka Barbie. Good. Palit pa yan ni mama ang akong boots. Nice kayo. Nagputbol mo de ka. Dili man ni pang football good. Pang anak man guna pang boots. Dula na ta. Dala Dula na ta. ang jaman ng dala. Abat-abat ta. Awat anak. Dako. Isa may awat na tuong naong ba? Ikaw kay wala ka abat. Ayaw, kaya ka ako. Oh, dugad na mama. Siapa ko nimo? Sugit na ka. Iwan na lang ito ko. Iwan na lang ito ko. Hanap niyo si mama. Pariya makagnaw sa akong mama katong maldita kaayo kato yung bana ko tambok. Pariya makagnaw. Oy. Ma! Malagi na. Igong ko niya, ma! Ay, saba ko. Sugit na ka, mama! Saba. Pag-ubayan ni palit sa nina. Nindot ba ini koyo? Kanit Lagi na mo yan. Wala, bas sugit na ka, mama! Iwan kanin ko. Tambok. Maldita ka. Ayan! Sugit na ka, mama! Ma! Mag-iaway ko sa ito silingan, mga dato na! Datoy kami datong taong ganyan natin. Mga away, hindi nila ako mudula nimo. Tambok. Dito ka, mama.